Mga Salmo 58. Mga Pangulo, naghatag ba kamo og mga matarong nga hukom? Gihukman ba ninyo ang tanang tawo uban sa kaangayan? Wala, naghunahuna lamang kamo sa daotan nga inyong buhaton og bangis ang inyong binuhatan dinhi sa yuta. Ang mga dautan magpabiling dautan sa tibok nilang kinabuhi, baka kung sila sukad sa ilang pagkatawo. Lala sila sama sa mga halas, o gisampungan nila ang ilang mga dalunggan sama sa bungol nga halas, nga dili makabati sa tingog o sa awit, sa batid nga salamangkero. Hingui sila sa ilang ngipon o Diyos. Hingua ang mga tango niining bangis nga mga leon o Ginoo. Mahanaw unta sila sama sa tubig nga nag-anam og kahubas, ug malaya unta ingon sa mga balili diha sa dalan. Matunaw unta sila sama sa hila-hila ug mahisama sa bata nga natawong patay, nga wala gayud makakita sa kahayag. Sa dili pa sila masayod, putlon sila sama sa sagbot. Buhi man sila o patay, huypon sila sa Dios tungod sa iyang kilabihang kasuko. Malipay ang matarong iligkakita niya, nga silutan ang mga makasasala. Yatakan niya ang nagbanaw nga dugo sa mga dautan. Moingon ang mga tawo, gigantihan gayud ang mga matarong. Aduna gayoy Dios nga naghukom sa kalibutan.